Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Gusto ko nga ilang madakpan pagbalik si Dana. Mga inutil nga pulis. Mga way na himo. Akong tawagan si Hepe. Sagdalang, honey. Namatay daghang mga tao nga na needs palibot. Madakpan ra gihapon unya na si Dana og balik. Kinahanglan nga dunay mahimo sila si Hepe ini. Kay kun ilang pasagdan si Idana, dako ning kaawawan nila. Og delikado pa nga mapakyas ta sa itong mga plano ini, Ronnie. Relax lang, honey. Kita gyapoy nakapabori ni. Mulampos ra lagi tayo ni nga itong mga plano. Siguro abay agad, Ronnie. Dili ko gusto nga mapakyas ta ini. Nganong niaman mo din eh? Idana, nabala ka kay minimo. Og nagpasalamat mis Ginoo nga natultulan na mo ang imong gitaguan. Mo lagi. Kamay tanan ni Dana nag-uulog na balaka kayo ni mo. Tinood na, Dana. Di mo angay mabalaka og mag-uol nako. Kining tanan, kabahin sa akong kapalaran ining kalibutan. Ha? Unsay buot mo ipasabot, Idana? Di na kinahanglan nga ako pang ipasabot ninyo ang mga misteryosong butang nga nahitabo karon. Hangyo lang nako ninyo. Di mo luwas ining dapita. Balik mo sa inyong agi og pagpalayo kamong tanan ining dapita. Nga naman, Dana lang. Idana, mas luwas ka kung mauban ka na mo. Utang buot, Nelson. Wa mo makasabot sa akong buot ipasabot. Pahawa mo ining dapita. Kaya ang makamatayang sakit, way gipili ni bisan kinsa. Karon na dayon, pamahawa mo din eh. Kay bisag ako, dili na ko makatabang ninyo. Idana, Nelson, naibaw ko sa imong kasing-kasing. Ayaw na mo paghuna-hunaan ako. Huna-hunaan ninyo ang mga tao. Mas grabe ang musunod ng mga katalagman nga moabot. Busa, pahibaw ang tanan. Ilabi na si Mayor, ang gobernador, ang tanang kadagko ang opisyalis. Sundan ninyo nga akong gisulti. Palayo mo ining dapita. bueno, sige. Pero, kinahanglan nga, mo-promise ka na mo, Idana. Kinahanglan magkita pa ta. Balikon ka na mo din eh. Ayaw na, Nelson. Utang buot. Ayaw na mo paghuna-hunaan ako. Pero, Utang buot. Wala tay oras aron tason pa nato ang atong istorya. Sunda og buhatan ninyo nga akong gisulti ninyo. Maluoy ang tahon mo sa mga tao. Badong, Leopoldo, Sir, nganong niyo nung munta? amo na lahos dito. Ako balikon si Idana. Ha? Mubalik ka, sir? Oh, Badong. Kinahanglan nga akong ubanan si Idana. Dili mahimo nga ako siya pasagdan. Babae in taon siya, Badong. Mo lagi pero Sir Nelson, kinahanglan nga sundon na to ang tugo ni Dana. Leopoldo, nakasabot ko sa gisulti ni Idana. Badong, palihog ko. At tuwan niyo sa papa. Aron paibaon ninyo ang mayor nga sa gisulti ni Idana. Pero, sir, basin mabutang ta sa langanin ni sir kung pahibaon pa itong mayor. Nahibaw beta nga pinangita karon sa balaod si Dana. Sundan lang ninyo ang gisulti ni Idana. Sige na, Badong. Ingnan niyo sa papa nga maunay gitugo ni Idana. Bads, dili ta maglangay, Bads. Ha? Sige. Magbuwag-buwag na ta. Ako balikon si Idana. Nahala. Leopoldo, mangadto na ta. Maulay tugon ni Idana, sir. Kadiyat lang ba, Dong? Hain mo day karon sa Idana. Kuan ra ba, ma'am? Wala ba may mahibaw? Time para good una. Wa ka kaybaw nga nagkita man ka mo? Nagkita lagi, may hangko naman ako. Pero, sa kalasangan man to, layo ang kinin, Nga suoton pagi kayo. Asa mang layo ba dong? Kalasangan sa undol, sir. Undol ba? Undol. Pagtarong ka rin nagtubag, Badong. Undol. Laruha ka rin asa na dapit ang
kanang undol asa na. Ay, mao gani. Wa may kibaw si Juan Sinoy Purdo kay amo naman itong isuot dito itong mong kalasangan. Imposible. Undol. Imposible ka nang imong gisulti, Badong. Nga matod ni mo, hasta si Nelson, may apas magka ditong idana. Bueno. Dili na nato lalisan. Ay, ang importante mao nga, mao ang mensahe ni Idana. Nga kinahanglang mubakwit gyud ang tanang tao dinhi sa lungsod. Buena swerte. Mao na. Kitang tanan, kinahanglang sundo na to ang gisulti ni Idana. Kadit lang, Papa. Imposible nga ato ning mahimo sa ato rang kaugalingon pa, uy. Kay kung mahibaw si Mayor ini, mahimong kita sad ang sunod nga taralon. Wa ko mahadlo kung unsay buhaton ni Mayor diri nato. Basta mubuhat ta sa atong aksyon. Kana, Bala nag-unsay mahitabo. Kinahanglang sundo nato si Idana. Pero, Papa, Wa na ko'y panahon para makiglantugi pa nimo ni Ana Leslie. Kitang tanan. Kinahanglang sundo nato ang gisulti ni Idana. Pahibawo nato ang mga tao. yes sir! Matuman! Kinahanglang kitay katapusang tao nga mubiya ining dapita. Kadit lang, Badong. Ayon ko kopteron. Unsa may problema nimo? Tugan ko tinura. Hayan ko sa dana. Naalagis kalasangan. Kapila naman kumusulti ninyo. Ay, pagtarong gani diha, Badong? oh, Kay bami na makaka. yati ra. O sige. Kung di ba mo taon ako, nganong tanap man sad mo? Oo. Pagtarong si mong tinubagara. Wala kay respeto na mo na. Ayaw lang kong tulisok ka. Bawal na. Di na Si pwede. bawal. Bawal na yung tulisok. Binday. Kihat niya ka. Ikaw ba? Wa kumadlok ni mo. Mo ba? Wa kumadlok. Ya, Mods. Tulisok sa iyo lagi. Abusado kay kada. Hilas na kay ka nga mo tubag-tubag na mo. Driver ba kan tuntuha ka? Nga na mag-driver ko. Wa mo sa kong hilabot ninyo. Busa ayaw sa mo panghilabot na ko. Bantay lang yung ka, Badong. Ay, sus. Moabot ang panahon nga magbasol ka ng imong kasipsip, ha? Kana kasipsip nimo. Bantay lang yung ka. Tana, Ronnie. Bantay lang ka ba dong? Dako na kay kag atraso na mo. Mga kwanggol. Mga kwanggol. Nagtuuti sila nga. Nahadlo ka na lang hulga-hulga. Sokol ko niya do! Bisag asa pa ta mag-abot! Di ada. Ni ada sabsiya. Nahibaw kung nagpaabot ka na ako iyo tuloy. Itada, Ibarra. Nibalik ka ba? Ari mo kong silutan. Nga nung wak pa ni mo nga ang imong kabuang iyo tuloy. Dili na ngayon mong ipangutan na Idana. Usa lagi solusyon na ng tanan. Aron na ako ning ihunong ang maldisyon sa tanan. Iuli din ako ang agate. Nagikuha sa imong mga ginikanan na rin ako. Kay kun malinaw ni mong iuli ka na Idana, magkauyon kitang duha o magmalinaw na unyang tibok palibot. O sige kuha, wak kay na padag-iya ining kalibutan na tuling. Ay, kung magmagahe ka, Idana, kalgo di konsensya ni mo ang kinabuhi nga magkalasin ng siluta tungod ni sa inyong kaliwatan. Ilabi na di mo, nagipadayo ni mo ang pagpanambal nga way pagtugot gikan ako. Sa ako nang giingon ni mo tuling, kutob na lang kakarong adlaw. Wa na ko'y panahon aron makiglantugi pa nimo. Ay, patyon ko ni mo. Mamatay ka! Puslan man nga wa nimo sunda ang akong gimando nimo. Bukon ako ni ang agate! Ay, sige, buhata ka na. Kay basin wa masayod. Nga kung imo kong patyon, tigalig wag ka masayod nga ikaw sa mamatay. Nasayod ko ni anang tanan tuling. Dili na ko iksapayan nga mamatay ko karon. Basta mahunong na kining tanan nimong mga binuang. Ay, ayaw ka nagbuhata. Ayaw
Kay kung imo nagbuhaton, mamatay kining imong hinigugma. Idana! Nelson! Kita ka na niya. Nagpatong siya na ng dakong bato. Kung imo ka ng bukon ang agate. Buligid ka ng dakong bato. Ug mahigot ang pisi sa iyang liog. Ug mamatay ang imong hinigugma. Ay, Uy, isiya tuling! Idana, aron magkauyon na nga itong una-una. Ihatag niya ka na ko ka ng bato nga agate. Wahay mo daog na itong duha. Kung imo ka ng bukon. Ay, og mas daghan ang mamong nga mga inosente. Kung magpataas ka sa imong galbo, kita ka sa imong inigugma. Mahimo karon dayon. Matakbuyan siya sa makamatayng sakit. Ug wanay makaayo niya. Kung imo ka ng buhaton ng dautan imong plano batok nako. Busa ako pa nimo. Iatag na yung agate. Kundi kaganahan niya ng butanga. Ay, ayaw na usiki ug buka. Idana, ayaw paghuna-huna ako. Pagkata magkaayo sa tanan. Sundra na sa imong kasing-kasing. Ayaw paminaw niya idana. Kunin mo ng buhaton. Ay, magantog sa mamatay kiling imong inigugma. Magpasol ka ining imo kibuhat, tuling! Magpasol ka! Idana, nindot ang akong tanyag niya nimo. Simple ra kayo ang solusyon ng problemaha. Usbon ko. Dili ta kontra. Dili ta magkaway. Kauban ra ta. Ihatag na ko ang agate. Ipasalig ug ipanumpa ko nimo. Saksi ang mga kakahuyan, ang mga katanaman ug kabulakan. Kung ihatag nimo ka ng agate, pwede na nimong kuhaon ang imong hinigugma ug makalakaw mong malinaon. Ay, magpuyok kitang tanan nga malinaon ug ang tanan maluwas ug mawana ang maldisyon sa katawhan. Utang buot, Idana! Ayaw siya paminawa! Sundra ko doon si Mando sa imong kasing-kasing para sa kaluwasan sa tanan. Uwato na ka na, Idana! Kundi ni mo yatag kalay, Dana. Karon dayon, paantangan ko sa silot ang imong hinigugma. Ihatag ni mo, o dili. Ihatag na nako, Dana. Ay, ioli na! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!